Gipanghinaot ni Ernesto Garperio nga mahatagan na og kasulbaran ang dugay nilang ginakahadlukan nga linya sa kuryente nga miagi sa ibabaw sa atop sa ilang balay. Gipamahayag ni ini nga kaniadtong nakalabay nga tuig pa nilang gipadangat sa buhatan sa Socoteco 2 ang maong reklamo o gisundan karon nga baguhay lang o galing kay wala pagihapon na aksyonan. Alang ni Mr. Garperio nga lisod alang kanila nga manglimpyo sa ilang atop tungod nga duol ang wire ni ini. Ang sa Socoteco, dugay na ako na-request ni 2023 pa ni. Unta, tagaan po nila pagtagad. Kay kada tawag na ako dito, ipalo up na ako. Dili man sila mag-respond. Pero may malang walay kuan, busy. Naamang ko, nakarecord dito sa akong cellphone. Ang silingan nga si Bibi Muklis ang namahayag nga sila ang usa-usab sa nabalaka sa maong kuryente. Gumikan nga nahitabo na ang paglaylay sa wire sa ilang gate. Sigun sa naisgutan nga maayon na lang na adlaw nahitabo ang pagkalaylay tungod nga ug naatlan nga gabi sigun pa sa naisgutan siguradong may makuryentehan. Ay nabalaka gid ko aning live wire diri sir ba kay nahulog magunian nga adlaw katong ampun sa atong adlaw sir nahulog ning live wire diri nagpilit gid ni sa among gate. Unya kung halimbawa kung gabi ito natabo sir kaning akong special mahilig gini siya sa gate namo gagunit diri na kuryentehan gini siya Sa bahin sa Socoteco 2 gipamahayag sa officer in charge sa Institutional Services Department nga napadangat na niini sa major maintenance ang maong problema. Gipasalig sa nisgutan nga pangutan-on na lang niini ang engineer sa maong buhatan kalabot sa ilang pagahimuon nga lakang. Wala pa ko ika-answer ba og unsa ilang schedule adto kung sa ilahang ng aksyon te kagahapon pa manggod na forward. Ako lang sigurong ipangutana ang area engineer sir unsa ilang plano. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Case sa Brigada News Jensen, Brigada News.